Usa ka buhing iro sa Cagayan de Oro City ang swerteng na rescue sa mga personahe sa Bureau of Fire Protection human nga naipit sa koral sa usa ka panimalay ug nagkasamad-samad na human natusok sa puthaw sa maong koral. Ani ang report. Kini ang aktual nga kuha ni Zian Bisquera sa gihimong rescue operation sa mga personahe sa Bureau of Fire Protection Bulwa First Station sa usa ka binuhing iro nga naipit sa koral sa gipuy-an niining panimalay. Makita ang iro nga naipit ang tiyan sa koral ug tungod siyang paglihok aron makalingkawas, hinungdan nga nagkasamad-samad sa hait nga puthaw. Walay pagduwa-duwa nga gitabangan sa kabumbiruhan ang maong mananap. Gani nagsuot sab ang usa ka personahe og protective gear sa iyang kamot aron maprotektahan sa posibleng pagpamaak sa iro. Wala madugay, gitulak sa bumbero ang iro ug mandugog ang pagtsabaw niini hantod nga nakalingkawas kini sa pagkaipit. So, after 5 to 10 minutes, niabot ang Bulwa na station. So, that was it. And they were able to rescue. Na may video actually, pag-rescue nila, pas ra. O ila pong gilapatan og tambal. And yeah, that was a great job sa ilahapon nga part. So, very thankful. Sa pagka-rescue sa mong mananap, dako gayon ang pagpasalamat ni Zian isip usasab ka Ferdad. Sumala sa BFP Cagayan de Oro, dakong garbo sa ilang buhatan nga makarescue og hayop nga nanginahanglan og tabang gawas sa ilang mandato nga fire prevention og firefighting. Dili lang kay train lang na sila purely for firefighting, but also sa mga rescue operation, wala lang naglimit sa tao. Taman sa kinabuhi, mahayop man na diha o matao. Kauban si Makoy Simpron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.